Adlaw nga Biyernes karon mga kaigsuunan, petsa 25 sa bulan sa Marso tuig 2022. Ato karong gisaulog ang solemnidad sa pagpahibalo ni Anghel Gabriel ngadto kang Birhen Maria nga siya ang mamahimong inahan sa Dios. The Annunciation of the Lord. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas kapitulo 1 bersikulo 26 ngadto sa 38. Sa udom na kabulan ang gisabak ni Elizabeth, gipadala sa Dios ang anghel nga si Gabriel ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea nga ginganlag Nazaret. May mensahe siya alang sa usa ka batan-ong dalaga nga ulay nga ginganlag Maria. Kaslunon siya ngadto sa usa ka lalaki nga ginganlag Jose nga kaliwat ni Hari David. Miadto ang anghel kaniya og miingon, "Paglipay, ang Ginoo nag-uban og nagpanalangin kanimo pag-ayo." Nalibog pag-ayo si Maria sa pagkabati niya sa mensahe sa anghel ug namalandong siya kung unsay kahulugan sa iyang mga pulong. Mingon ang anghel kang Maria, "Ayaw kahadlok Maria, kay gikahimutan ka sa Dios. Ikaw magsabak og mga anak og usa ka batang lalaki ug nganlan mo siya Jesus. Mahimo siyang inila ug tawgon siya nga anak sa Dios nga labing halangdon. Ang Ginoong Dios maghimo kaniyang hari sama sa iyang kagikan nga si David. Mahimo siyang hari sa mga kaliwat ni Jacob hangtod sa kahangturan ug dili gayud matapos ang iyang gingharian." Si Maria miingon sa anghel, "Unsaon man pagkahimo niini nga wala man koy bana?" Ang anghel mitubag, "Mukunsad kanimo ang Espiritu Santo ug magpabili ng gahom sa Dios diha kanimo. Tungod niini, ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios. Hinumdumi ang imong paryente nga si Elizabeth. Gingon nga dili siya makaanak. Apan karon, unom na kabulan ang iyang pagsabak bisag tigulang na siya kay alang sa Dios walay dili mahimo." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.